Anhi reservist sa Armed Forces of the Philippines gisikop sa kapulisan. Ang dinakpan mo ay gitudlong mastermind sa mga dagkong tulis nga nahitabo sa Subo. Leslie Caminada Vistil, sugin ni mi. Naunay sa kaugalingon niyang pari si Roger Acohedo, kaniya service sa Armed Forces of the Philippines ug karon usa na ka real estate broker. Human masikop sa mga sakop sa Special Weapons and Tactics ug City Intelligence Branch sa Barangay Carita kaganihang buntag. Gingon sakay si Acohedo og taxi dihang ang kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nakadawat og taho labot sa suspect. Ila dayong gipindutan ang kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Dako ang epekto ng pagkakuha na siya. Pero let's bear in mind, ma'am, na napay mga cohorts nila. Na-mention po dito sa session ni Sandy. So, muna itong giapas, ma'am. So, we don't need to be complacent, ma'am. So, di lang na magkumpensa. Ang importante lang is continuous gapon ang operation sa karon. Since, sige na ito na pahibaw nga padulong na ang Christmas and New Year and then sinulog na po. So, di sa mga complacent. Matod ni Santander nga ang nahitabong pagpanulisaw sa kanegosyante og tag-iya og ihawan sa inayawan usa sa mga plano ni Acohedo. Gihulagway ang dinakpan nga usa ka mastermind, planner ug provider sa mga tulisan. Tagingon ako katong ilang plan nila nga na-target sila sa other one like 2 in Cebu City and 1 in province. Manilang mga target karon nga week punta karon nga week according to Sunday so na-arrest ko na to nga plan out na tanang sir execution na lang kulang. Nakuha ato sa pagsikop ni Acohedo ang armas ug bala uban sa usa ka granada. Gihimakak ni Acohedo ang pasangil ug matud pa dakong bakak ang tanan. Nakalitan ko nga nakita ko na duwa ko ka ila nakita ng tagiana. So far, wag ko'y arma sa ako ang kusina. Kaya ako ang main business is real estate. Unya ikaduha, ang tawag kaming financing ba? Financing institution. So muna ako ang business yun. Unya karon nakalitan ko nganong allegation nila ng anak. So far, enlisted po ko sa akuan kaning military service pero sila na ko i-mention sa nga unit. Matabang pa magani na mga rescue. Unya maghimo na inoong ko mga binuang nga ikaduha napo ko simbahan po. Minister ko unya at the same time choir ko member sa kalis ko sa grupo sa MEC order. Kahinduman nga ni atong Sabado, gitulis ang pag-iya og gihawan nga si Wela Layusa, di nasakiyo ang dala ni ining dulan 2 milyones pesos. Leslie Caminada Vistil, News 5. Laing sunog ni Ulbo kaganihang sayo sa buntag sa Dakbayan sa Mandaue. Kini mo'y ikatulong sunog karong simana diin naguna ang duha ka sunog sa Dakbayan sa Cebu. Ray Pasaporte, sugin dimi. Nagkaguliyang sayo kaganinang buntag ang mga residente sa sitio Kamansi sa Barangay Umapa, Dakbayan sa Mandaue. Dihang ni Ulbo ang kayo. Dunay nang hakot sa ng mga butang. Dunay sa gisiguro pagpagawas ang ilang hayupan. At ang dunay uban nga nang hilat. Nagtinabangay sab ang mga residente sa pagpupot sa hus sa tubig nga gipasiros sa bombero sa nagkayo nga balay. Marami na hakot mga butang, mga importante lang. Mga pitaka, kwarta na inabilin. Luwas na imong pamilya, ma'am? Luwas ra. Luwas ra. Tulo ra man niya. Asa nga akong mga sakop nga nag-abang sa luwas ra. Nadawat sa mga bumbero ang alarma alas 5:30 ug nakontrolar pagka alas 6 nga giisa sa Task Force Alpha. 25 ka balay ang higit nga naundan. Gining nagsugod ang sunog sa balay sa usa ka Elsa Manuel. Gibiyaan nga lamparilla ang gitumbo kay hinungdan sa kayo. Ayun ba na istorya sa katong dunam na siya ipagumangkon nga nagpuyo niya na ay pasiga ilang kwad kerosene lamp niya nagsagob siya pagbalik niya mo dako ng kayo. Temporaryong nagpasilong sa Milijin Health Center o sa Upaw Elementary School ang mga nasunudan. Dinhitagan sila og ayuda sa DSWD Mandaue.
kanang ibabaw uban nga nasunog is a private lot. Dili ta ka hibaw o dili sa ko kahibaw og unsay kuan sa owner jud kabalikon ba sila og dili. Pero ang kanang diha sa ubos jud sa kuan kanang government lot siguro makabalik na sila pero doon na lang siguro ni clearing na mo diha tungod sa among kuan among kanang kanal. Pare pasaporte. News 5. Gibisita ni Cebu City Mayor Michael Rama ang upat ka mga barangay nga gipaubos sa state of calamity human maigo sa dagkong sunog ni atong adlong Martes o Miyerkules. Iyang gisuta kung angayan bang butangan ug dalan ang mga dapit. Nasuta ni Rama ang kahuot sa maong mga dapit samtang ang mga residente mihimo sab og placard diin na ngayog tabang sa mayor. Ang mayor adunay komitibang gitahasan aron mooy moatiman sa mga biktima. Solution would always be accessibility. Unya better kaning living conditions. It's not just ganay wide road, nasa suga. Di lang kayo na suga, nasa drainage as much as possible. Mabito na nga you try to check sa akong mga budget ever since. From womb to tomb dyan na. Hilauman nga sayo sunod tuig maayo na ang mga nangagubang pagtalan og terminal atol sa linog ug bagyo nga ubos sa pagdumala sa Cebu Port Authority. Kay karong buwana sugda na ang pagpaayo niini. King Perez, Sugid Limi. Gipaibaw ni Cebu Port Authority Deputy General Manager Attorney Yusuf Uko nga sugdan karong buwana ang pagpatuman sa rehabilitation sa mga nagubang properties silang buhatan human sa linog ug bagyo. Tinguha sa buhatan nga mahuman ang maong proyekto sa sunod tuig. Ang pier sa lungsod sa Santa Fe nga usa sa mga nagrabehan sa bagyo kinahanglan pang muagi og bidding process. May program report. It will be bid out soon. Ang passenger terminal 3 sa aduana sa Sugbo nga gikondem human mihul pa ang pipila ka bahin niini human sa linog ug bagyo himuan pa og bagong ferry terminal sunod tuig. Samtang dili manghilabot ang CPA sa pier sa Hagnaya kay gipanag-iyaman kini sa lokal nga kagamhanan sa lungsod sa San Remigio. Apan kon kinahanglanon sila ang mo take over niini kundi na kini mapaayo sa LGU. We will revisit the memorandum of agreement. Nangandam na sabang CPA alang sa operasyon sa pier sa mga manguliay ug mga butay karong Pasko. Gipanglantawan nga sugod sunod semana mudagsa na ang mga pasahero. It's always been there every year. So we have our own off-land ligtas biyahe Christmas. This is also in accordance with the directive of the OTC to tighten security at the ports. King Perez, News 5. Karong umaabot Martes gikatakdang adunay mga bakwet nga gikan sa nagkalain-laing evacuation centers ang mopuyo na sa giandam nga tent city kun family rebuilding center sa SRP. Hinay-hinay na ang gibutangan og graba ang yuta sa tent city nga mo'y mupugong aron di mulapok ang gapit kun ugaling muuwan. Hapit na sa mahuman ang dugang comfort rooms, shower rooms ug washrooms ug namontar na sab ang mga linya sa kuryente. Gipasabot sab ni SRP Consultant Engineer Roberto Varquez nga nalangay sila tungod sa ubang ekipo nga wala pa moabot. Ang among target is for the mayor to inspect it on Monday and to approve. No? It is ready for occupancy. If that happens, kung mo approve si mayor nga ready na ang place, mo declare si mayor nga open na ang area for a center for occupancy, the occupants, the families will move in on Tuesday and hopefully by Wednesday in place na sila. Nihapit una sa buhatan ni Cebu City Mayor Michael Rama ang grupo sa mga Filipino-American doctors. Usa sila milahos sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo alang sa duha ka adlaw nga medical mission. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi.
Niabot sa buhatan ni Mayor Michael Rama ang grupo sa mga doktor nga gikan sa Estados Unidos. Ang Ohama Medical Team nga gikan sa Honolulu, Hawaii, may pahibaw nga aduna sila ipahigayong medical mission sud sa duha ka adlaw, sugod karong adlaw sa Northern Cebu. We have about 50,000 worth US dollars of medicines to give. Doctors with us who are devoting their time, they're volunteering to help alleviate the miseries of the victims of Typhoon Yolanda. Nikabat sa 50 ka mga Filipino-American doctors ang nagkahiusa aron makatabang sa ilang mga kababayan. Human silang medical mission sa Northern Cebu, muadto sab sila sa dakbayan sa Tacloban. Gipadayag sab sa mga doktor ang ilang kasagmuyo kay wa gyud kuno sila hatagi og gamayng diskwento sa ilang mga kargang hinabang. Hindi nga nila, kasi sabi nila hindi raw kami nagpaalam na we didn't do it ahead of time or earlier. But pagka ang bagyo dumarating, hindi naman nagpapaalam ang bagyo na darating ako, di ba? So, medyo... Sana binigyan tayo na discount? Sana man lang, but anyway... Binayaran na lang namin. Pero sayang yon dahil yung pera na yon pwedeng naibigay pa namin sa tao. Yeah. Sa kanila napunta dahil ayaw kaming palusin at hindi naman namin pwedeng iwanan. Idinaroon niya sa mga grupo ang ilang dala nga ECG machine sa Department of Health human sa ilang misyon. Leslie Caminado Vistillo, News 5. Nagmalampuson ang 2-day concert for a cause ni atong weekend nga gipaluyuhan sa Isila Suites Talamban ug Park and Go Bake Shop nga giuluhan og Weekend Rebuild. Nag-enjoy ang mga mananaway sa mga awit nga gihalad nila Chad Borja, Renz Verano, Rani Raimundo, Richard Reynoso, Bo Cerudo, Ana Fileo ug Bayang Barrios. Nagpasalamat ang mga singers nga nakatagabang sab sila sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Ang mga beneficiaries sa maong konsyerto mo ang kalungsuran sa San Remigio, Medellin, Daan Bantayan ug Dakbayan sa Bugo. Gamiton ang natigom nga kwarta alang sa pagpaayo sa mga nangagubang tunghaan sa mga nahisgutang mga dapit.